Moabot sa 800 ka mga kabatan-unan sa Central Visayas nakapahimos sa gift-giving nga gilusad sa Office of the President. Ubos sa programa nga Balik Sigla, Bigay Saya, gitapok ang mga kabatan-unan kagahapon alang sa usa ka espesyal nga adlaw. Simultaneous ang maong kalihukan nga gihimo sa lain-lain nga lugar nationwide nga gipangunahan dito sa Malacañang ni Presidente Bongbong Marcos ug First Lady Liza Araneta Marcos. Dinhi sa Sugbo, bisita sa maong kalihukan si Presidential son Vinnie Marcos nga midaig sa maong kalihukan. Mato sa DSWD, kapin sa 400 ang beneficiaries nga makabataan gikan sa lain-lain nga mga facilities dinhi sa Sugbo ang gipaadto mismo sa venue sa dakong universidad. Apan ang uban atuara sa ilang mga shelters apan gipanghatagan usab og pamasko. Nalingaw ang mga kabatan-unan sa mga inflatables nga gi-set up aron makaduwa sila ug makahugoy-hugoy usab sa uban nga mga kabataan. Christmas event that is organized by the Office of the President. So in fact, murag duha na rin sila hatag sila sa maong gift. And before, we used to just do it in our centers. Pero karon ang Cebu is considered to be a major center. So there are three, one in Malacañang, Cebu, and Davao. I haven't visited Cebu that much, pero sobrang saya dito. Sobrang saya ng mga bata. And a message for the Cebuanos, for the children, your message to the children. Maligayang Pasko. Celebrate.